Maayong gabi sa tanang mga kaigsuonan ug higalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Psalm chapter 19 verse 7. Salmo kapitulo 19 bersikulo 7. Ang giingon dinhi: Ang balaod sa Dios hingpit, naghatag kinig kaayuhan sa kalag. Kasaligan ang mga sugo niya ug naghatag og kaalam sa mga kulang niini. May the Lord bless the short meditation of His word. Ang mga kabuhatan sa Dios, ang iyang mga binuhat, ang mga kahoy, kalanggaman, mga bukid, mga bituon, kining tanan mga kaigsuonan nagadeklarar, nagamantala sa kahimayaan sa Dios. Apan wala sila nagadeklarar sa kabubuton sa Dios. Kay nganuman, dili gyud nato makatunan pinaagi sa atong pagsudong sa mga kabuhatan, pagtan-aw sa mga bulak, sa mga bato, dili nato makatunan kung unsaon nato pagkinabuhi, kung unsa ang maayo, kung unsa ang dautan. Dili usab nato makatunan ang kinaiyahan sa Dios kung kinsa gayud siya, unsa ang iyang mga attributes, unsa ang iyang pagbati, mahitungod kanato kung ato lamang tan-awon ang creation, ang binuhat sa Dios. Pwede nato nga makatunan ang kabantugan sa Dios, nga siya dako gayud kaayo sa nga tanan, bright, wise, powerful, dili mausab ug maayo kaayo, pero dili nato mailhan ang gugma sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo ug ang iyang plano alang sa kaluwasan. Dili gyud nato mahibaw-an ang gospel of salvation alang sa mga makasasala kung mutan-aw lamang kita sa nature, sa creation, sa mga dagat, sa mga buhat sa Dios. Magpasalamat kita mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, gumikan kay gihatag sa Ginoo kanato ang iyang pulong nga maoy nagpadayag kanato sa kabubuton sa Dios ug moy nagpadayag kanato mahitungod sa dalan sa kaluwasan ug nagtudlo kanato kung unsaon pagkinabuhi niining kalibutana. Hingpit ang pulong sa Ginoo. Dili kini perfect tungod kay wala kini sipyat. That's not the only perfection that we are talking about, kundi perfect ang pulong sa Ginoo, gumikan kay kumpleto kini nga pagpadayag. Nag-contain kini ang sulod sa pulong sa Ginoo mao ang tanan nga atong kinahanglang makatunan alang sa kaluwasan, alang sa atong Christian maturity. So, mukonsulta kita sa pulong sa Ginoo ug ang tanang mga pangutana nato mahitungod sa kinabuhi, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa kasalanan, mahitungod sa pagkamatarong, atong makaplagan ug atong katungdanan nga atong susihon ng pulong sa Ginoo, because faith comes by hearing and hearing by the word of God. Hinaot nga ang balaang espiritu magapanglihok sa atong kasing-kasing aron atong higugmaon ang pulong sa Ginoo ug ang pagpamatuod nga nahigugma kita sa pulong sa Ginoo mao nga mamalandong kita niini sa matag adlaw. Magampo kita. O labing gamhanan nga Dios, salamat kaayo sa imong pulong nga among napamalandungan ning takna sa kagabhion ug among gipangayo nga imo kaming patubuon sa among tinguha nga mas mailhan pagayod ikaw pinagi sa imong pulong. Ayaw itugot o Dios nga kami magtinapulan. Hinuon among gipangayo nga magkugi kami nga mamalandong sa imong pulong sa matag adlaw. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.